Hello mga bay, kumusta? Kutaw na luya. Mo na ni ang ikaduhang assignment nga ipahimo no. Ang ilahang flag diri nga murag 20 man siguro ni kametros. Basta biting luyahan ako nakahilak taong ko ganihang buntag sa kakapoy kay sa naming oras sa gabi ni Saka 11:45 namin ni Saka gabi 11:45 namin nahuman diri sa dining room. So clear na tanan, wala nang mga gamit, nahuman na namo and I think kapuya gahapon jud as in naluya kayo ko midwamon mo naluya gid mi no. So mauna ni ang dining room butong nakita ninyo nga napuno og gamit diha dito napuno og gamit. So okay na, clear na og daghan kay may gilabay duha ka sako mga boxes kay ipangtangtang na mo ang mga sa pangtang. So mauna ni ang resulta ang itong mga pagkaon diri lang siya gihapon hangtod sa ubos tulok ang sa pagkaon. So ang katong naa didto diri unta to diri sa gibutangan sa mga plato. Ang mga plato diri unta ang mga plato nako ipang arrange pero iyahang gibalhin usab na gipasakan niya hasta ra bang mga bugata ani inignaog ani sa Ramadan pang Ramadan man gud ni mga piang na pud ni sila. So na ang mga gamit tanan nabalik na na tanan na clear na tanan. So okay na, medyo hawan-hawan na kay ubay-ubay po yung gilabay no. And kunting luya kayo uy kay ko naluya ko ganiha saan kaya namukaw ang sunoy namukaw siya ganiha nuktok siya sa mong kwarto alas 8 to yung siya nga asa man ang kong pamahaw ingko nga piting kapuya na mo sir wala ba kay consideration kapuy kay mi sa may oras sa gabi nahuman mo to ni naog siya ihalos ituklod na lang niya ang putahan niya pa mi ka ilis nakakuan pa mi naka sexy bumps nakakuan pa ba nakasando kay tulogod dayon mo gito pag nauna ko sa hagdanan nitulo jud akong luha mga bay sa kakapoy halo-halo akong gibati kinay buntag kasi gipangmuta pa mi naog mi big istonan naman to first assignment and basta luya kay ko hangtod karon ang akong gikan sa hawak hangtod sila palapa murag walay umoy kasi murag way kinabuhi ug muna ni ang ako ang tahion ako'y kaya ganyan buntag ng anak ko nagul pa lang mong balay baklay na ko pa yung pauli sula lagi asa naman pilat itong gisi tikuro ko pa yung gisi so kanisaan ako ni mo karon ang pagpanahian ni kay medyo gaan-gaan man samtang nagtakang ko sa paniudto loto ko paniudto nga tulo ka putahe karon gahapon gid nigara gid sila nya mera bag maoro to ang trabaho nga kuan singan ani ka naman to nagtinguban pakaresda okay niapaw di ani nya short order po sila diri per mi nga buntag iyag order pamahaw then pagkapaniudtura sila nagdungan dayon pagkapanihapon gabi short order gyapon sila mga burgers gimo ko nila diring burger machine then samtang nag-arrange mi biyaan na pud nako sila kay
magluto na po ko. So, ano to? Ayun, pero nakamahulay na may gahapon sa kaunas. Pagkulang kaya kung kayo pagkulay. Ayun. Is, ano, pagbuli laban lang. Tatulo ko luha ganiya pag naog sa hagdan lagi. Anak ko kung doon pa lang ang balay ginibaklay na dyan ko po yung paulo. Nalang gisi o. Dato kayo gisi nga. Ano akong tayon karon. Dayon, santang natakaan ko sa piniudto. Matang nagpaabot ko nga malata ang manok. Niya inyang hapon, nakatulad pong ilawom sa hagdanan ang among tirahon. So, uy, akong lawas. Luya kayo. Ay, ginawa ko. Pag-iway sa bulyo. Sige, fights lang. Bro, pa more. Ay, mga bangisi mo panahi dili. Na yung mga gisi, patahi tayon sa kuha. So, muna niya nitabo. Ay, salamat. Laban lang. Basta, mura dyan ko ipang piangan karon. Mura ko kailan tanong. Kamay antos na lang. Sa tinuod lang. 9 days na lang. By 9 days to go. And see you. Pita. Kapi. Hindi ako pagkahi by ang isi. So, tagaan tawag strategy ha. I'm not a mananahi, but nakita ko lang to sa YouTube. Yung ganito kalaking punit. Bang! So, ang ginawa ko is mag-ano ako dito sa kabila. Okay. Ganyan. Forward. Tapos, dito naman sa kabila. Forward. Kabila uli.
Basta papunta doon sa ano lang yung direction. Okay. Sa kabila naman. Sa ingon ani siya. Ang magiging resulta sa tanod. Ingon ana siya no. Sa mani. Sa ingon ana siya. Dayon imo lang na siyang birahon. Birahon mo siya. Di mo gud makita kay ito man sa pikas. Nagbira nimo. Na-close na siya. Then, we'll try once again. Tahi ka dito sa pikas. Forward. Dito naman sa kabila. Forward. Kung may mga tahiin kayo na mga diretso lang na punit. So, ganito lang yung strategy. Okay. Di makita ba kay ito man ang sa pikas good. So, hindi siya makikita. Napanood ko to sa YouTube. And I try it. Then, it's really works. And, napakaganda ng resulta. So, magiging ganyan siya. Ito siya mga bay. Mun makita. Uy, ngit ng good. Sudah ko siya nga. Birahon lang nimo. Gawas ang buhok sa usa. I showed this one to my himungaan. And she was very amazed. So, paano mo ginawa yun? Secret, sabi ko. So, ano na siya? And, kuning paspasan kay magluto pa ko. Kanya ito. Mana ko luto nila pangahaw. They can make it through the rain. Stand down once again. It's an enter to my faith, and I know one day I'll make it through the way. So hard to understand. I'm looking to you. Oh, coffee is life. Yan, buhay sa pipulyo. So, see you very soon. And it's 9 days to go. Siyam na lang kaadlaw bitaw mga bay, no? Maabot ako sa naiya and hapon ko di maabot. Kung gusto mo mo anha, sige anha lang mo pagda mo sa ako ha. Sa ako butangin niyo welcome back in Day Kabkab. So darang akong gipang sulat dire. Days to go. Days to go. Yan. Nag-start ako ng 29. Yeah. 29 days to go. And now, it's 9 days to go. This is the last one. So, today,
It's Sunday. So, happy Sunday sa inyong lahat. Sa inyong tanan. Malipay yung adlawng Domingo. Pizza 3 sa bulan sa Marso. O ako ang biyahe pizza 12 mula kaw na ko diri sa gabi. Mga alas 10 sa gabi lakaw na ko. Kay alas 2 sa kadlaw ng akong biyahe. O maabot ko sa Pilipinas kay diretso man ang biyahe nako namo nako sa na special flight diretso paingon sa naiya from Kuwait to Philippines. Ang ako ang sakyan is Kuwait Airways hanggang sa huli kumakapit pa rin si Kuwait sa akin kasi Kuwait Airways kaya see you kahit pagod na pagod ako sa mga pinapagawa nila sa akin. Pero pag naisip ko na ilang araw na lang ako dito, so sobrang bigla akong lumalakas. At yun. Teka lang. So ayan, ako putlo na akong video. Gusto lang ako bation o malipay yung pagsaulog sa iyang adlaw na tawhan. Ato ang admin Charlie. No, ako ang naginusarang admin diri sa YouTube o sa Facebook. Happy birthday admin Charlie. Tabangi ko ninyo bay sa pag-greet birthday niya atong March 1 mo day ay nga gamisi-message siya ato og murag nag-miss call siya sa ako mao day ito birthday day niya og nalimot jud ko. Admin Charlie, happy birthday og salamat kayo sa tanan nimong tabang diri kanako. Salamat kayo sa imuhang kaayo. Og salamat sa tanan-tanan. Inaot nga tagan pa ka og daghan pang katuigan sa imong kinabuhi. Kabalo ko nga daghan ikag responsibilidad isip usa ka anak igsuon og unsa pa diha. Okay, padayon lang sa imong mga gipanghimo. Og basta daghan kayong salamat, malipayon ko nga nailhan ta ka. Og mao lagi to. Hinaot nga nakakanunay sa mayong panglawas og mga bay tabagi ko ninyo sa pag-greet usab sa tuang naginusarang admin Charlie sa iyahang adlaw na tawhan atong Marso 1. Okay? Og hello kay bay Maria Sofia, hello nimo bay. Og salamat kay sa imong mensahe diri. Kang Marlon Makiling, hello nimo. Og si Lorena Viajante, hello nimo bay. Kang Summer Kiss Pampiliona, hello nimo bay. Kang Mariumi Vlogs, kang Larry Oswald, hello nimo. Og ingon mo usab kang Evelyn Uwano, og kang Virginia Urbano, kang Gloria Dizos, hello nimo bay. Kang Eileen Manzaranes, hello nimo. Og salamat kayo sa imuhang prayers ngani kanako kanamo, salamat kayo, God bless you most. Og ingon man usab kang Aluna Ahat Mulier, hello nimo bay. Og asa pa man ni kang kang Lovely Jane Candilanza, hello nimo bay. Kang Lumang Tao, hello nimo bay, salamat kayo ha. Kang Rose Crodeno, hello nimo. Kang Tricia Chua, hello nimo. So mo lagi to dili mi dungan ni Ate Ruchi sa among flight. Ang akong plano man unta is magpadala ko sa iya usa ka bag kay gamay ra man siyang dala. Ug ako medyo ubay-ubay jud kay mo lagi dinhinata ni Puyo dugay-dugay sa laing nasod. So ubay-ubay jud ang kuan ug kinahanglan na nga muundang usa no kay paulay sa ang kalawasan kay has ka ng kapuyan diskarte na lang unsa ko dito sa Pilipinas ug syempre diri sa YouTube ug hinaot nga naagyapon mo diya kanunay nga suporta. Nagkaing salamat ako kay nako nang utang kabubuton ninyong tanan, salamat kaayo. ug hello kay Bay Madeline Padrones, kang Litchi Flan, hello nimo bay. Kang Cream Bear ASMR, hello nimo bay, good luck sa inyong mga vlogs ha. Kang Jobs Ali Diparin, kang Marites Chempo, hello nimo bay. Kang Rin God's Princess, hello nimo bay. Og unsa ni pakigreet niya ako sa imo te, birthday nako karong March 4.
Oh, ugma pohon birthday, happy birthday nimo bay Rinrin God Princess. Ugma pohon ha, belated advance happy birthday kanimo. Diya magay kinakita na ako kang Ethel Esteron, hello nimo bay kang Charlie Gara, kang Pasita Gayol, hello ninyo. Kang Marites Chempo, hello nimo bay. Kang kinsa pa man ni? Okay. Kang Ate Charing as well. Magkita-kita mi ni Ate Charing no kung magtagbo ang among schedule sa Davao karong April mga 3rd week. Nabalitaan mo na ko nga mana po siya Cebu. Kung unsay mga plano ani magkita-kita mi. Magsalo ming duha sa kabagol. Okay, regards lang ko na Ate Charing, kita-kita mi. O si Danica sad, ang pusong ligaw, ako sad na siyang sulungon no. Doon sa anak ko na niya. Ang tuon ako siya pero mangita pa ko kaubang ngay madlo ko diya sa iligan. Bye. Kisa man ni. Okay. Kang Bughaw Day, hello nimo bay kay Chimcho, hello nimo. Kang Mayla Herodias, hello nimo bay. Kang Joey Tahali, kang Gia Bukyuan. Hello nimo kang Buchi Plando. Hello nimo bay kang April Joy Caballero. O Dihaps. Okay, kang Ariel C, hello nimo bay. Kang Joanna Agabang. Okay. Shout out ko bay og kung pwede bay paliw ko og shout out bay sa akong duwan ang only mahal Shahabli nga mag-birthday karong March 13 pohon. Okay. Advance happy birthday bay ha sa imong mahal nga si Shayab. Shayab, amo sa man pag-pronounce ni sakto ba ni? Shayab o Shayabli. Okay, advance happy birthday. More birthdays to come. Kang Sound of Music, hello nimo bay kang Nucleus or Nucleus. So many pagbasa. So many. Kang Janice Channel, ano ni mo ba? Kang Lerma Valerio. Tara. Kang Badji Magparot, kang Emily Taliedo. Kang Katulong Diary, hello ni mo ba? Og murag na ato nagpag-greet diri happy birthday ba? Asa naman to ha? Si Lola. Wala na ako mga screenshot dito. Temsa ako sa pangitaon. So, maura to mga bay, no? Wala na ako makita itong nagpa-shoutout lagi. Wala man siguro to na ako mga screenshots. Si Lola Rabato. O, din na lang kukutob kay alas 12 na dire. Ug magsugod na ko tak-ang magtak-ang sa ubang mga giyag pangluto samtang gibuyan pa nako akong gitahi. So dahang ay salamat ninyong tanan ha. Kita-kita kits na lang tapuhon. Ug mag-schedule na lang ko kung sa tang-adlaw diha magkita. Chat-chat lang muna ko sa inbox lang, ayaw lang sa kuhan kay ayaw lang sa unsa ni? Ayaw lang sa world kay sa world man ni magposta. So, inbox lang ko ninyo ha. Sa akong personal account nga Joy Dauco, GHOY DAOCOH. Daghang ay salamat ninyo tanan. O amping mo kanunay diya kung hain mo nimutang karon. Laban lang ta. Lami po ikatulog, ikabuntag. Sakit pa mga kalawasan. So, pero sige lang, padayon gyapon. So, ampo lang ta kanunay nga ibalik kanato ang mga kusog nga nangawala gahapon. Ibalik na sad karon. So ikatawa lang siguro na mo ni karong tagtor man sige lang may pangatawa ni pag mga pangi tapos man si mon busy pa siya dito sa iyang trabaho. O busy sad ko dire ug yaw-yaw sa siya. Daghang salamat yung tanan and bye.